Landslide victory alang sa partidong alayon sa Dakbayan sa Talisay, ang resulta sa pinili ay Una kining higayon nga tanang kandidato sa partido ang napili. Si Chona Carion sa report. Pasado alas 9 sa buntag giisa ang mga kamot isip formal ng pagproklamar ni 1st District Congressman Samsam Gulyas isip na piling mayor sa Dakbayan sa Talisay. Samtang napili pagbalik ang iyang running mate nga si Vice Mayor Alan Bukaw. Napiling mga konsihal sa Dakbayan mao sila si Konsihal Julian Daan, Socrates Fernandez, Richard Christopher Aznar, Rodolfo Cabigas, Manuel Cabriana, Antonio Bacaltos Jr. Lakip na sila si Konsihal Marieta Bukaw, Gail Restauro ug Ferdinand Rabaya ug Ofelia Ilanan. Unang higayon nga landslide victory sa partidong alayon sa Dakbayan. Mapasalamaton ang mga napiling opisyal sa Dakbayan sa makabungog nga kadaugan ilabi na sa ilang loyal supporters. Tutukan ni incoming Mayor Samsam Gulyas ang suliran sa trapiko sa Dakbayan. Lakip na ang basura ug ang hugot nga kampanya batok ginadiling drogas. As soon as makalingkod ta, we want to hire a good traffic czar to focus o wailain kundi ang traffic situation sa Talisay. We want to focus on the garbage situation in Talisay to increase the dump trucks here para because that's been one of the problems yun ang proper waste disposal sa syudad sa Talisay. The war of drugs has produced a lot of orphans in the city of Talisay. We want to make a program to help these orphans, especially if they want to succeed in their lives. Mitambong sa proclamation, mao si outgoing Mayor Eddie Gulyas kinsa leading usab sa pagkakongresista sa unang distrito sa Sugbo. Ning natapos na ang eleksyon panghinaot sa Commission on Elections sa mga napiling kandidato nga tumanon ang ilang pasalig tungod ug alang sa kalambuan sa ilang tagsa-tagsa kadapit. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.